Gikapoy mo og barog? Kapoy? Unsa naka si Jesus, no, nga nagbitay gyud sa cross niya, gikulata gikan sa tungang gabii, gilansang sa cross pagka alas 12 udto pagkasunod adlaw, nagbitay hantod alas 3, una pa namatay, perting paita. Ug nganong gibuhat man ni Jesus? Una, para gid ni sa atong kaluwasan. Lingiyay mong tupad. Ingna, grabe ang gibuhat ni Jesus aron ka malangit. Ingna, grabe ang gibuhat ni Jesus aron ka malangit. Nya ikaw, sige lang kag kiskis anang imong kilay. Sige lang kag color anang imong buhok. Sige lang kag paputi anang imong naong. Antos-antos sa ka diha, oy. Sige lang kag pangaway anang imong bana, imong asawa, imong silingan, sige lang kag yaw-yaw anang imong anak. Antos-antos sa ka, oy. Mao na mubuhat sad ta para sa kaluwasan sa atong isig katawo. Luoy kay ta karon kay ang ato mga leaders, pipilas mga leaders, labi na diha sa Congress karon, uwaw kaayo ang ilang gibuhat nga hasta ang trabaho sa Senate nga mao ang paghimog trial, ila nang gibuhat para lang gyud matuman ang ilang gusto. Na karon naa na say mga lawyers nga niingon ni file sila petition sa Supreme Court for sana si certiorari para ipahunong ang maong pag-abuso sa gahom. Ang mga Hudiyo way nakaplagan nga sala diha ni Kristo. Naghimo silang mga pagbutang-butang, gibutang-butangan nila. So panahon pa gyud ni Kristo, naa na ning mga buangon sa atong katilingban nga mga leaders. Maghimog mga tinumo-tumo nga mga sala. Ikaduha, nganong gihimo ni Jesus? Tungod sa iyang pagsugot sa plano sa Dios. Matod pa niya, "Pwede man ko magpadaag mga anghel para mo patay ninyong tanan." Pero masinugtanon man siya. Matod pa diri sa unang pagbasa, "Akong gipatara ang akong naong sa nagluwa og nagtamparos nako, ang akong likod sa naglatos kanako." Mao say gibutang sa ikaduhang pagbasa nga nag-ingon nga iyang gihukas ang iyang pagkadiyos og mipuyo siya isip tao nga masinugtanon, masinugtanon hangtod didto sa cross. Lingian na sa imong tupad. Ingna, musugot gyud kas hangyo ni Father nga mamalit og slot na musugot ka hangtod yun nga mahurot imong kwarta. Ingna ko no. Oh, mga animal kay ta. Masinupakon, masinupakon. Masinugtanon gid unta ta kay mao nay makaluwas. Ug ang ikatulo nga rason, mga igsoon, nganong gibuhat ni Hesus, aron mabuntog ang yawa ug ang kamatayon. Gibuntog niya ang yawa ug ang kamatayon, ang sala ug ang kamatayon. Way laing makabuntog ani, ang pag-antos ug ang pagpakamatay ra gyud. Kanang imong tupad, sad-an kay na. Apil na ning nagwali. Atong buntogon. Ug unsaon na to pagbuntog? Mag-inantusay ta nya magpakamatay ta para sa atong isig katawo. Dili ta magpinatyanay, magpakamatay. Sige, agbay ang imong tupad. Agbay ba? Agbay ba? Ingna, pwede na ko nimong patyon. Pwede na ko nimong patyon. Ana unta, dili kay magpinatyanay karon gubat sa Iran, pinatyanay dinis ato, pinatyanay sa politika. Ang atong vice presidente nga gisigihan nilang impeach karon, mao gyapoy ilang hiringan diha sa Congress, labi na sa Committee on Justice kuno, na uban itawag na ana og Committee on Injustice. Way klarong sa gasigig tabang nato, gasigig himo ani karong response aning ni ang mga calamities o kani karong krisis na ay gibuhat para sa kaayuhan sa uban. Mao pag i-impeach ang naa hinuos Congress ug naa sa executive branch, naa sa atong legislative branch, daghan kayong mga akusasyon nga ang mga malitang kwarta ilang gipang kuha, ang trillions of money ilang gipangkuha. Daghang ni testimonya, wa hinuoy kaso ni anoy gasigig trabaho, nagtinarong, mao hinuoy gi sigihan og gukod. Si former President Rodrigo Duterte ga birthday gahapon. Kita mo social media, perting daghanang ga-celebrate tibuok kalibutan, labi na gid dito sa Davao. Perting tao nagpasidungog siyang birthday. Mga naa social media na nagkuhag cake, ana mangantag happy birthday. Tibuok kalibutan nag-celebrate siyang birthday. Panagsa ra kay na mahitabo. Bisan gani Santo Papa inig birthday, way magpundok sa gawas og sa tibuok kalibutan nga mohago gyud mag birthday party para niining gipriso nga duna kunoy crimes against humanity. Muna mahibong ta ba sa mga nag-accuse ni ana? Ngano man daghan man kaayong magsigi og pasidungog niya, unya naa may pipila nga magsigig tulisok nga crimes against humanity ang iyang gibuhat? Mga igsoon, usa ra gyoy atong timailhan nga nagsunod tas Ginoo. Una, andam tang muantos. Kanang taong andam muantos, nagsunod nas Ginoo. Kanang magsigig paantos sa iyang isig katao, gasunod nas demonyo. Sunod, mualagad ta bisag dauton ta. Kanang sigig alagad, nagsunod nas Ginoo. Kanang sigig panaot sa nangalagad, nagsunod nas demonyo. Ana. O katapusan, andam tang mamatay diha sa atong pag-alagad sa katilingban. Kanang gasigig paniguro nga dili mamatay, para dito ganihas gawas pagdayon natong lakob, ilog yun, ilog yun, ilog yun, ana. Ana, di gyud gusto nga adto makalingkod sa gawas kay ari gyud mo lingkod sa sulod kay naay hilipan. Kamong naas gawas nga wa na kasulod, kamoy mag-unas langit. Ug ang awahing mosulod sa langit kadtong nag-ilog-ilog og so dayon diri sa sod simbahan. Pero pwede sa ta magdungan dito sa langit kay purti man daghanang pultahan. Basta mo desisyon na ta karon nga muantos, mualagad og magpakamatay. Ang katong mutuman ani, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, lansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kahinuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang atong Ginoo misulod sa iyang syudad ug didto siya naghalad sa iyang kaugalingon tungod sa dakong gugma niya sa atong kaluwasan. Malaumon kitang moingon, "Ginoo, pamatia ang among pagampo." Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong Manluluwas sulod niining Simana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita og kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Alang sa mga nag-antos sa bisan unsa nga mga kasakit, sakit o mga problema, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungan ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Alang kang Halangdong Teofilo Camomot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Alang sa kapahulayang dayon sa mga matuohon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo.